What's up mga mix nato karon dani sa may SM downtown. Nakita ta danig mga gwapo nga mga bright. Nata dinhi sa may cyber zone. Nakita ko og kuan pud kanang clip ba para sa atong tripod, para sa atong vlogging. So syempre, vlogging is life. Pero nakita ko mga bright dani para mo answer sa atong KUTAW question. Ito na ang ating second episode. Ang pangutana na to, naay king, naay queen, napoy twin. Pero ingon sa maid, wala daw tao. Sige yun sa pagkaitabo ah. Na to kung maka-answer ba sila maid. Ito na ang KUTAW Questions! Maing gabi, maing buntag. Welcome sa akong YouTube channel. What's your name? Ako na si zRTXZ. Ikaw, ma'am? Perlin. Swerte kay mustahan kay na ako dani. Ano, manghatag ko og Zoom perfumes. Kung makatagaan mo sa akong KUTAW questions. Ready na mo ang mga Vivo team? Ready. Para magdili ko ang kulbaan. So na ko yung mga perfumes dani nga libre gikan sa Zoom International. Pwede mo makapili og isa ani kung makakuha pud mo og isa ka correct answer. Okay? Okay? Okay. Lagi sa mga Naay king, naay queen, ug napod twin. Pero ingon sa maid sa palasyo, wala daw tao sa kwarto. yun sa pagkaitabo ah. Eh, wala siguro yung tao sa palasyo siguro, ay sa kwarto. Kaya na sila sa sala. Ikaw, ma'am. Picture. Maraharap siguro sa... So, imo? Picture lang siya. Picture? Imo? Wala sa palasyo. Wala siya pala siya. Sorry. Ayaw na pag-explain. Wrong. Brad. Ay, danita kay. Ready na mo? Ano sa'y pangalan? Reg. Ringo, binataw. Muna silang mga pinakagwapo na yung magkuhan sa video. Buyag. Magpagkuha ninyo ni akong KUTAW question. Isa ani ang akong yatag sa inyo. Nahumot kayo nga Zoom perfume. Naay king, naay queen, ug naay twin sa kwarto. Pero niingon ang maid. Wala may tao din sa kwarto, sir. Hindi sa sako. Hindi sa pagkaitabo ah. Sige. Nagbaraha? Nagbaraha? Wala makayauto ka nalagtubag. Nakago lang, nakago. Lain na kwarto. Ha? Nasa lain nga kwarto. Ang imo, sir? Nagbaraha. Nagbaraha. Wrong! Wrong ni siya, Brad. Wrong siya kay... Correct answer is... Sorry ta dani kay may mga gwapa nga sales lady ni. Ayo. Naibaligya ni single nga babae. Wala. Wala na. Miss, what's your name? Christine and Rose. Manghatag ko og perfume kung makuha ninyo og correct answer ang akong KUTAW question. The KUTAW question is Sa kwarto naay king, naay queen, ug naay twin. Pero ang maid nga nag-ariglan sa kwarto, ningon sa ako. Sir, wala may tao din, sir. Yun sa pagkaitabo ah. Hindi man sila related. Hmm? Hindi man sila related. Wala lang man siya. Maid lang man siya. Maid lang siya. Pero dili siya under sa king, queen, o twin. Dili siya under. Dili siya belong sa ila. Pero naman siya sa kwarto. Lang siya sa kwarto. Kumbaga sa isang kamalay na lang dito ang king. Queen. Mura gyapon So, mo mo gyapon. naman sila sa kwarto. Yes, wala siya kabalong maasa sila. Kung saan na king o twin ka ng part lang sa room. Queen, king, twin. Di ba? Nagtago sila. Yes lang.
lang siya, sir. Gibato lang siya dito sa nakita niya. Is that your final answer? Sa ang imo nagtago, imo. Parang guess lang, gibato lang siya sa word Guess na lang siya. lagi hatod sa nakita lang niya. Okay. Okay. Basinday mo na na-correct, di ba? Okay. Your answer is... Imong answer is wrong. Your answer is wrong, yapon. Mali mong duwa. Pero naitama nga tao para sa inyo. Gusto mo makabalon sa correct answer? Sige, nga niya. Nami na ni sa may SM Cinema sa downtown SM movie lounge. Longge? Ayan. Uy, mga Project Lupa! Subscribe mo ha. Or ato mo sa ilang website po ha. And then, please like and share. Uy, ipailayla sa inyo mga subs. Ready, go! Ay, ako rin sili. Then, Catherine Bernardo. For short. nalagi ni sa liga na gid, di ba? Uy, kani na ako'y kutaw question and mamimigay ako ng libreng perfume kung makakuha mo. Kung makakuha mo o correct mo sa akong answer, each one of you can get one and pass. Get one and pass. And then, sponsored tayo ngayon sa Zoom International. The KUTAW question is, Naay king, naay queen, naay queen sa kwarto. Pero, baka tanaw dito na, pero yun ang maid. Ay, sir, mawala na ba ni sir? Wala kami tao din sir. Excuse me, sir. May tao din sir. Yun sa patay ko. Kaya sila sa braha. is that your answer, Gapon? Pwede man lahi-lahi. Okay, kung example, correct? Sige, parang Okay. Uy! Ulit tayo mga vloggers of Next person of The Bro. Mananami karon og sindak actually. Yes. Nandito ang KC Koray Foundation. Karon, naalala ko yung mga question para sa inyo. Ang makakuha sa akong KUTAW question is na libre nga perfume nga. Uy, laki yung bagay anak kay dili kayo na siya. Sponsored by Zoom Perfumes. Are you ready? Yeah. So, sa kwarto, nakita na ako, naay king, naay queen, napoy twin. Naay king, naay queen, naay twin. And then, naay, kuantod, naay maid. Ano siya, sir? Ay, bawal ra ba dani ang kwan, sir? Kay, walay tao dani, sir. Pwede mo hawa sa kadani, sir, sa kwarto? Ano naman to? Kinsa iyang giing nagbawal? Ako! You know, wala may tao daw dito dapat. Unya, niyon siya, wala may tao daw ni sir. Pero nakita na ko, naay king, naay queen. Hi! Hi, naay single dani. Kami tanan. This is, okay. What's your name? Bernaline. Yana. Mangatag ko sample nga perfume from Zoom International. And kani siya nga perfume, actually oil-based ni siya. That means bisag gamay lang may butang diha, mulanglas ang iyang humot. Dili siya para sa uban nga mo evaporate dahil diretso dali ra kaayo mo mawala ang humot mag-apply na pug ka. Naay king, naay queen, o naay twin sa kwarto. Okay? Pero ingon ang maid. Itong maid sa palasyo gid. Ingon ang maid nga. Wala may tao dani, sir. Excuse me, sir, wala tao dani. Pwede ka mahawa, sir. Hindi sa mga tabo ah. Okay. Ano sa mantoy? Kao ba sa kulan? Tinglibot na makakata. Isinta pula. Card. Card? Yung tanaw. Walay tao. Dito ako. Lamig na walay tao. What you think? Ano sa may answer ni mo? Chance na ni mo? Ako, card. Itong answer. Card. Ikaw, card yapon? Card lagi, sir. Wala may tao. Card. Pwede may tabo? Call a boyfriend? Call a boyfriend? Boyfriend na saan? Ex-boyfriend. Para sa iyo, unsa man na?
Boyfriend di ko nimo? Damgo ay damgo. Basin damgo. Damgo imo. Oh, basin damgo. Imo baraha. Card. Imo damgo. Oh, basin damgo ran panyaya. Your answers are wrong. Sayang. Correct answer man good. Mo nang naay king naay queen ug naay twin sa kwarto because this episode is brought to you by Zoom International Perfumes. Zoom Perfume is a high-quality, oil-based French-inspired perfume that will last longer than your ordinary perfume. Are you looking for an additional income? Join our team now. Be one of our resellers, wholesalers, and distributors in Cagayan de Oro, Misamis Oriental, or the entire Mindanao. Be part of our pioneering group. Dare to smell the difference. Maximize your potential and Zoom with us. For inquiries, leave me a message at Master Popey Facebook page. Mo nang naay king naay queen ug naay twin sa kwarto because mga klase naman to siya sa higdaanan. King size bed, queen size bed, o twin bed. Okay, salamat kayo ha. Thank you kayo. Sorry kayo. Next time na lang. Balik ako doon ha. King bed, queen size bed, o twin bed. Mo na siya. Nilo to ang kwan dito. Is mga klase sa bed. Ay. King bed, queen size bed, o twin na bed. Sakto. Mga klase to siya sa higdaanan. King sa bed. Tako nga. Di ba? Wala mo ito ba? Idea. Nandito na yun ba? Next time. Salamat sa pag-participate. Subscribe. Kung correct siya, perfume mong tanan. King size bed o queen size bed. Oh, grabe amazing. Nasa hotel. So, yang... Walay tao. Ikaw? Correct. Pareho mo answer? Pareha na lang pag Ang sa man yun? Oo. So, pareho mo... Oh, grabe ka, Greg. Pareho mo tulog answer? Pareha na lang. Sige. Pero correct to, oy. Correct? Yes. Correct ka ha? Queen size. Queen size, king size og Katong twin bed. munang walay tao. Pero na bed. Bed din sila. Type sa bed lang. Your answer is Correct! correct! Grabe si Dan ng dito ba? Kani mga saibit naman sila, saibit. Ikaw, nito na po kasi yan. Okay, so, correct ang inyong answer. So, makareceive mo o libreng a perfume from Zoom. Imo na pilihan? Grabe shame. Congratulations sa inyo! International! Bye-bye! Mga Tapos na kay bed, twin. magutong king, twin, king. Mga bed, types of beds. Is it right? Queen bed, king bed, twin bed. Is that your final answer? Wala lang, try lang. Hindi ko sure. Ikaw. Para sa kuha, final answer. Final. I think bed. Final na ta. Yes. Ikaw, ma'am, Hindi ko sure. Mula lang ako answer. Kinsa? Ako lang mo na. dito na lang sa katong una ni mong answer. Yes. Okay, ikaw, JM. I'm sure you. So, muna tayo mong answer, kay? Yes. Ano to? Sa kuhan. Sa Nalilibog kami, nalilibog. like Perfume? Kasi you're talking about perfume. Perfume. Maybe. Oo. This is twin. Kung duha pa rin sila kadako. Lili, oy. Pero na may king size, na may queen size.
Di ba? Something like that. Pwede sa kanto. Bed naman siguro. So ako, kanto na lang. Nya iya pod bed. So bed, perfume. Oh, perfume ako. Yes. Perfume nice. Okay. Your answer is correct, Mondoa! Nag-change man siya. So na-wrong ka, sir. Pasensya na. Sa ilaan, may pili si ma'am. Ako na magpili. Si Mote sa ma'am kung okay ba na sa imo? Si JM yun eh. Yes, sumot kayo. Ganun ko. Thank you, Mr. Poppy. Patanong ko sa Bed. Kani. Ayaw ba na iligo, ha? Ano ba na si JM? Like it. Hindi maligo. Iligo perfume. Ganan ka? What kayo siya? Kana siya nga perfume is oil-based from France and Oil-based. dugay na siya mawala. Ang mawala sa stress. Kayo. Congratulations! Thank you. Thank you. Salamat kay Stanan sa pag-appeal sa atong KUTAW question. Thank you, Yan. Mr. Poppy. Thank you. Ayan. XOXO. Ops! Wait lang, sa akong mga subscribers diha, kung naibog mo sa ila kay nakoy panghatag actually. Katong wala pa nakasubscribe niya, first time nimo nakadaog, first time nimo nakadungog or nakakita ani nga video, na kay chance. Pareha nila ni Ma'am Casey og ni JM. Ila gamay ra to ila kay ang akong ihatag is kani. Miss Rice. Kang babae na gid siya, no? So, if ever you want this, ako na ihatag sa inyo, sign ra kayo inyong button. Number 1, subscribe ang akong channel. Number 1. Number 2, syempre, itag ni mong friend and i-share ni mo na nga video. Tulo na nakabok. So, kita-kits gyapon. Until next time, Master Poppy YouTube channel. Bye-bye.